Ikaw ba, ha? Ikaw ba, ha? Yan. Apoy, subida bung toda. Sangat tamayod nga pobre magayta. So, sa akong kabaw ko. Kana kasi akong skaon. Wala pa tagi, hindi mo. Wala pa tagiya. Pagalit ko. Kinikid kada kayo basta kay skaon. Lamit ning kasoy si babaw. Sa gutom kayo eh. Wala pa tagiya. Saka ko. Dili ko. Baw. Salamat ko baw nga niya ka nagtabang sa kung kinabuhi baw kung wala pa si imo buktot ni mo tagiya. Unsa man kayo? Hindi nata daro kay murag init pa kay panahon karon no. Niya ta mga landong-landong. Laban gi kasi mga galon. Good job. Basta ay lang panungag sa mga galon ha. Panungag. Kini. Salamat ko sa imo, maniduyog ka nako sa kalisod sa panahon wa ka mohawa kay gihiktan man mo sa di ka kalayas. Ikaw ang kaabag nako. Pero bak nay ka kanaas. Agit siguro ikaw watan ay. Itas talaga karon. Agit siguro ikaw watan dira aba. Siguro sa makabantay ako kita-kitakin ng 45 ah. God damn it! Ikaw gid mga pistis akong mga tanom. Di ra ba ikaw nananom ana? Ako ra ba nagtanom ana? Gikan sa gamay pa ko, kapoy kay pagkara sa tanom ana, ako nang gitanom diag, bunyagan ako hantud na tigulang ko, hantud na munga na, ikaw ga pamistis akong tanom. Bang! Ikaw naog ya. Wa pa kay kung kakaunon ko tagiyap. Naog ka na dili. Labayon ta ka. Basig wa ka kita na akong gitakin-takin diri nga kwan. Ana ra ba ni? Ana ba? Kawit sa sinilas ba kawit ana. Ana mo ni siya, mo ni pasabot ani. Kawit. Ad dili na po sila. Naog ya, naog. Naog. Di ka mo naog ha? Kung naog, kawatan na kagay, kagbagol-bagol ha? Magkabag-kabag-kabag! Naog ka sa taas! Naog! Gusto ka, bitjamon ta ka, bitjamon! Salas! Nita kas panahon ay. Hain naman sa parin dyan murag 2 ka bulan naman minulay kita-kita ba. Unsa na kay nahitabo atong mananap ka ha? Uy. Wa nagpalibak ang buang oh. Ang takiang man eh. Sa problema ka ning buang-buang ay. Pre. Sige, tapo nimo pre. Taat ko sa kasoy nga taguan diri ang galon pre. Pilot ko. Giyon sa man nimong kasoy day. Nangawat na pud siguro ka. Ada gyud pre nangawat ko sa kumusta iya. Mao lagi na, mao na akong giingon sa imo ha. Ang kabog sa tagay pre. Hindi laging di ta kabalo maning kamot. Mangunga ra tag dili ang aton tinanom di tanawa. Sana gigabaan na hinuong ka. Makadapitan na nangawat day. Adto pre oh. Nahan pre. Kisay tagiya katong kang kwan anhing pisoy. O ilalulo tambo. Tambo. Lalo tambo. Oh. Na, grabe kay to kay stricto pre. Hapit di ko nasakpan sa una gani nga nangawat ko sa iyang kalubinan gani nga. Nato man ko to shotgun good. May gani wala ka gipusil. Hulog ko pre.
Yung mga kasi pre. Na mo na kung gingon si mo. Pasalamat ka pre, pasalamat ka kay wala ka gipusil. Kay gipusil ka, wa na. Ya. Bakit ka karon na ni kalibutan na? Alam pre nga, malaki kasi karon pre. Tag 100 ang galon. 100 ang galon sa kasoy? Oh. Nya mo na gisugal ni mas imong kinabuhi tanawa. Dire. Hindi pre. Nabiluan gid. Kataw bakla ko pre, makita man mo pre. No. Sige daw. No. Sus, nuok ko naon sa naman ka pre, mura naman ka kwan. Abi. Tara, dire kini daw. Sus, perting luuya gid. Mga vlogger nga taga Mindanao ni abot na sa para manghatag og